Alright, ang mayog buntag. Ato oras alas 10 na bintag na sa buntag, no. Live 3 sa may Barangay Mactan. Dagbayan sa Lapu-Lapu mga igala mga bay. Nya mo ni ang malampuson nga kining operation sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City man ang Philippine Drug Enforcement Agency 7, PDEA 7 o RPDU, no? Kinig 2 kilo. 2 kilo. 2 kilo. Kapin? Kapit. Pila kapin? 250? Ha? 14 million ang DDB value. So, kuha ni. No, kaya maong taong. Bay, kis magano bay? Ha? Mark Hill. Dangarang. Pila ba din mo, Mark? Suko ka, Mark? Suko ka? Suko ba ka? Wala guys. Ano sa mga trabaho, Mark? Ha? Taga sa mga? Uy, Biaranas, Barangay. Gali, taon-taon na gani? Ha? So, sa una, 2 kilo kaya punto? Mark? Pila man to? Ha? 2 kilo? Nya, ikaduha? So, ikaduha gapon. 2 kilo doon ito mga igala mga bay. O niya, kuha ni karon. Daw kayo nyo. Talagang sa basuya lang. Wala. DDB value of 14 million pesos, no? Ang nasagbit kaning maong pagpangronda dul sa mga joint operation ni siya mga igala sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office, Philippine Drug Enforcement AG7, PDEA 7 o kaning RPDU 7. Kini mo pagpangronda panguluhan ni Police Major Joey Bicoy ang atong hepe sa City Intelligence Unit sa Lapu-Lapu City Police Office kaya malapuson sa pagkasikop kang Mark Hill Darangan. Mark, pinya ba ka, Mark? Ha? Pilay bata ni mo? Uy, pwede ba magawas? Nagipanawagas mo asawa? Ha? Basta di ka ito mo ba? Ito ang pare. Kasi panawagan ni mo? Kamay lang. Kasi mong source ano yung Mark? Kasi naghagbong naman eh. Ha? Di ba ang tighagbungan ni mo kasi man? O kasi may kuhaan ni mo? Dokumen ko. Lagi abogado? So mga igalaw nga ba? May buntag kang Albarracin Harrison. Nabudo si Mayor, no? Mga igala. Ha, Mayor? Wala? Wala ka na, Mayor. Ya, si Norman Binasa Norman. Punta lang. May konsihal na yung barangay. Dyan. Kali. Sumani ang atuwan. Ulo, din na taga dali. Mga igala. So, gibit-bit na. No? Ang kanimaong jalakpan niya si Mark Hill Darangan. Suko pa may meron to, interviewon? Oh. Okay, money. Salamat, may butag sa taga-nagbisan Malabo. Oy, maawan karon nga kabutagon. Mga igala. Good morning mga igala.